Sa timumi ha. Tara, dali. Kimi. Ay, maman ka din na. Ah, sige. O, tara na, dali. Ay, talo. Ah, tara, dali, Bi. Ah, tabas na dali ka sa may. Para mutang abis siya. Gina. Ah, tara, Bi, ha. Maras man ka. Gina. Tatana po ka dito tagsabi. Bi, tatana po ka dito usahay, Bi. Ayaw lang na sa timumi, mawala mo sa timumi. Ikaw lang. Oh, tanong dito. Ano?